sagi. Kakiyot ba ya taon? Nahinog na gyud sa wakas, no? Gagmay kayo na kuan sa init. O arang-arang na lang kay at least nang hinog nagsugod. Dili ta kapalit no sa ubos. At least na natay mga ginagmayng tanong gikan sa atong uma. Na lang. Salamat Lord sa laing na adlaw nga imong gihatag kanamo karong buntaga. Imo kami gipanalipdan sa among pagkatulog. Labi na sa akong tatag sa kapamilya, uban sa ila sa mga anak, labi na gayud sa akong anak nga tuwa sa layong dapit. Amahan, ikaw unta magauban ka namo kanunay sa tanang panahon. Labi na gayud sa kainiton karon nga wala na gyud mi makuha sa umano. Kani siya napiko, dili pa sakto sa gulang, pero gikuha na lang nako kay kanon man pud sa mananap. Thank you Lord. God bless.